Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mercy, 42 anyos, byuda ug may tulo ka mga anak. Nagpuyo sa bukirang bahin sa Norte Cebu. Kining maong suliran dili ni ako, kundi sa amo kining silingan. Punto medikal kining maong suliran ug kabahin kini sa sakit niya. Aron niyo sabtan, sugdo na ako sa dihang namatay ang akong bana ug ni desisyon ko nga mopuyo og balik sa among bukid kuyog akong mga anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Balintag puyo, ma. Oh, anak kaloy. Adto na ta sa bukid mo puyo, nak. Maayo didto kay dili kaayo gasto. Makatanom-tanom pa ta didto og mga lagot mon. Nya ang akong pag-eskwela, ma. Oh, adto na sa tika enroll didto, nak. Pasensya na ha. Unsaon nga wa naman gud si papa ninyo. Maglisod ko sa pagpadayon ninyo pag-eskwela dinhi sa syudad. Dili na gid nako kaya, nak. Oh, okay ra, ma, oy. Og nagkinahanglan kaayo ko sa imong tabang nak ha. Kay ikaw may kamagwangan, unta masaligan ti kas imong mga manghod. Oh, ma. Ay, mailhan gyud gawa ni ate maning bahay na mo dinhi. Sukad lang nga namatay si mama ug papa. Pila ka tuig na sagyod nga wa ni mapuy ing bayada. Kining bahay na mo dinhi sa bukid. Mercy, Nang silbeng. ganahan kang tabangan ta ka? Ay, okay ra nang oy, kaya ra. Okay raman ko bisag sudang lang imo ihatag na ako si. Sige. Sige nang. Maayo kay nabalik ka na din sa bukid, Mercy. Taod-taod sa gid nga nawa ka din Oh, maula ginoy. Ano gun mang pudgod kon dili ni mapuy ang bayan nilang mamagpapa dinhi. Ug usa pa sad, wa naman kuy bana kay namatay man tungod sa sakit. Mao nga ni desisyon na lang ko nga anhin na lang mis akong mga anak. Aw, sakto masigid kay mahal ba kay puy-an ang syudad. Maayo din sa bukid kay makatanom-tanom man ka. Lagi mao gid noy. Pero ay kumpiyansa ha. Ha? Ngano di ay noy? Nagbuhi masag kag mga hayupan, di ba? Oo, noy. Na ako'y mga manok. Aw, lagi. Pasin pag mabiktiman ng mga kahayupan nimo. Diha. Ha? Kay, oo, sa ibot pasabot ni mo, noy. Naman gutoy higayon nga nagsunod-sunod ang mga panghitabo nga na mga hayop nga mga matay. Unsa, noy? Wala bitaw ka ng gibalbal. Sure di, noy, oy. Na, lagi. Maong ikaw ayaw kumpiyansa. Kay basin og mabiktima sab ka. Noy. Salamat ani day. May sapayan ng, di ka mo adto sa amo na? Kay pwede ra gid unta to ba nga, adto ta mangaon sa amo. Nagluto man ko gamay kay birthday man sa akong anak nang. Dili lang day. Nala, sige nang. Naunsa man tos ng silbing? Mura mag ng lagom? Unya, mura mag nausab ang naw? Pwede ka mahibaw? Nga kanas ng silbing gidungog man na din nga ungo. Unsa? Ay, di ko mo to o anak dayoy. Kabantay ni ka anak niyang mugawas kong adawan. Oh, doon ay kausa. Pero, wa magdugay. Pero sa kada ato, wa man ko kakita niya nga mugawas og maadlaw. Na basta oy, idungog na siyang ungo dinhi. Unya dako pag to ang mga tao dinhi sa ato. Nga siya mo ay responsable atong mga nangamatay nga mga hayop. Ha? Hala, uy. Unsaon na lang kung tao na yun mo isunod niyang biktimahon, no? Unsa?
Pagkabata pa ko, mo istorya-istorya nga ang mama ni ng Silbing sa una kay ungo sa among bukid. Pero wa man ko'y nakita sa una. Wang diligid ko mo to. Karon naminyo na ko og naanay mga anak. Sa akong pagbalik din sa bukid, naan na say mga istorya-istorya nga sinang Silbing kuno ang gibinlan sa iyang mama sa pagkaungo. Bisan unta hugot kong dili gid mo tuo og mga ingon ni ana. Usahay dili kalikayan nga mahadlok na lang sad ko nga maghuna-una. Kaysa dihang last na kong nakit-an sinang Silbing, tunay lahi sa iyang lihok ug murag na usab ang iyang naong. Onya, mga anak, sige na, mga tuog na mo. O ma, Good night, mga anak. Dam ko na di ay. Ano man ko eh. Nganong nagdam ko naman hinoon ko ni ng Silbing og ngun ato. Aswang naman yun hinoon siya sa ako dam ko. Mugawas una ko be. Dili naman hinoon ko makatug og balik ini. Uy, ngano man ako mga manok, saba man. Oh, nang Silbing? Hala, nagkadugo ang imong baba nang. Gibalbal ni mo ang usa sa ako mga manok. Naon sa man mo din hinang? Wa ko makasabot sa akong gibati dong. Salamat kaayo nga nauli ka dinhi sa bukid. Ngano lagi de? Nakita magud na ako sinang Silbing. Gibalbal ang usa sa mga binuhi na kong manok. Unsa na? O karon na balaka ko. Kay si Kaloy, wa pa mauli. Di ka sa eskwelahan. Ang gabi na ba kaayo? Ginoo ko. Pangitaon na to. Ma. Ay, ginoo ko ni mong bata ka. Di naman kagikan. Ganong karon man lang ka na uli. Ha? saag ko ma. Nangita mong kog kaka ma. Mayo gani kay nakit-an ko ni ng Silbing og iya kong gitabangan nga makauli. Unsa? Awan niya! Aswang ka! Daya sila! Ginoo ko. Awa! Mahimo ba? Unungon tanan eh. Ha? Ako ni siya! Dili man tao ni siya ungo, oy. Unsay dili uy? Oh. Hapit man gani mawa ang imong anak, di ba? Ay, dili siya mo oy sad-an in town. Gani siya mo initabang sa akong anak aron makapauli siya balik sa amo. Tungod kay nasag man in town sa Kaloy. Dili maayo nga pasangin lang ta siya sa buta nga pulos lang istorya o wa tay nakita nga ebidensya. Bisag nakakita kong gipatay ni ng Silbing ang usa sa ako mga binuhing manok. Pero wa kini magpasabot nga nituo ko nga aswang siya. Gani para nako. Doon na siya'y sakit. Maong gidana ko siya sa pinakaduol nga ospital sa amo aron ipa-check up ang iyang kahimtang. Ug ang ako mga pangutana mao kini mosunod unang pangutana. Matod sa duol nga klinik sa amo sa dihang gipa-check up nako sinang Silbing. Posible ko nga naa ko no'y vampirism sinang Silbing. Hinungdan nga iyang imnon ang dugo sa hayop. Posible ba nga hasta dugo sa tao iyang imnon? Ikaduhang pangutana. Diin man kini makuha ning sakita. Inborn ba ni nga sakit? Makatakod ba kini? Angay ba ming mabalaka sa mga nagpuyo sa bukid nga silingan ni ng Silbing? Ikatulong pangutana. Naa ba ni tambal ning sakita? Kung naaman, gasto ba? O gasa man pwede makaduol sinang Silbing para matambalan ang iyang kondisyon? Ikaapat o katapusang pangutana.
Sakit ba gyud ni sa tao ang vampirism? O posibleng naay diferensya sa panghuna-huna sinang silbing, maong ganahan siyang moinom og dugo sa hayop? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mercy. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga problemang puntong medical, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, ug problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa pambuatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga kadto ko nung dili mulingi sa iyang gigikanan, dili makaabot sa iyang gustong padulngan. Katong dili mulingi, hambugiro na kayo kay kwartahan na inila na niya di na bisita nga to sa iyang baryo nga natawhan. Posible nang di makaabot na nga to sa iyang gustong matuan. Okay? So, ang atong magtatampo ko ng adlaw si Mercy, 42 years old, taga giini si Mercy, taga north of Cebu, north of Cebu. May tungod di sa iyang kuan, sa iyang silingan. May tungod di sa iyang silingan, umasa nabati niya itong gina sa drama, no? Kisa may atong mga kaila da sa north of Cebu. Kung balik ko ni pag kuaning mga taga Compostela, hilingan ni Brad Pipi Paradyang da sa Kabadyangan Compostela, sa mga Batulans compound da sa Compostela, kana Mukandos, mga Batulan family, si Pablo ug si Rosinita, Bernadette Francis Calib Montesilio, Arnel Rosita Table, Ruby Table Salera, Susan Anthony Dimpas, Cora Rico Tito ug Samuel Batulan, ug si Tony Nilyama, Tony Nilyama diya sa Toledo City. Now, thank you very much Ton sa imong paghatod sa akong pagtabang sa among problema sa inonta transportation dang dapita sa kuan sa dinhi sa Sugbo, no? Bago lang may nagka tigon sa ni Dr. Nilyama na si Tony, no? Og mga taga Tabuelan sa mga Luyaw family o Bistel family, si Kimer, si Victorino, Estrella, Victor og Karen Luyaw diha sa Tabuelan, Cebu. Okay? Sa akong listahan kisa pa may mga taga north of Cebu, mga taga Bantayan Island, no? Mayong pagpaminyan nyo diha. Dr. Edwin Mingito. Dr. Edwin Mingito diha sa Sugod, Cebu. Siya Sugod, Cebu. Kinaman po'y Sugod, Southern Leyte, no? Madyo din adlaw ni jong tanan diha sa Sugod, Southern Leyte, no? Si Mark Anthony Suerte diha sa Liluan, Cebu, mayong pagpaminaw. Joey Salgado ug si Tata, no, mga Puentes family diya sa Malabuyok, Cebu, Mahanlod, Malabuyok, Cebu, gikan ni Giselle Puentes, mga Puentes family, Tano, Ashley ug Warren Puentes, mayong pagpaminaw. So, ang ato magtatampo si Mercy, akong balikon, taga north of Cebu, about ni sa problema sa iyang silingan ba to ni, no? lisura ba yan yung gihatag ang problema nako, Mers? Maning kamo to gyud ko, no? Unang pangutana ni Mercy, matod sa duol nga clinic sa amo sa dihang gipa-check up nako ang iyang silingan ko, no? Posible nga kunoy vampirism si nang silbing inungdan nga iyang imnon ang dugo sa hayop. Posible ba nga hasta dugo sa tao iyang imnon? Well, kita mo kaon may tag dugo, pero giluto, kanang dugo bitaw na sa restaurant, lami ba kana? Labi nagmayo pagkatimpla. Do kanang presko nga dugo. Na ako'y nakitaan dito sa amo sa Region 8, muinom siya dugo sa sawa, sa bitin. Pero kanang dugo sa hayop, unsa man pong hayop pa ang imnon? Murag conclusive, di ko ka-conclude gyud ani Mercy, nga vampira ba ni siya? Kini magong vampira ato man gyud ma-relate ni siya katong mga silina sa TV sa una kanang mga Dracula bitaw, mga Dracula, kanang mga lagi na mga ungo, mga kaunog dugay na ni gikan ni siya sa dito sa Europe.
kanay mga vampire ko no nga moinom og dugo sa tao. Ha? So gitawag din namo og kanang kining sa may mong pinulungan ni sa kuan purperia, purperia, no? Blood disorder ni siya, common ni siya sa mga katong mga hari, mga queen sa unang mga panahon dito sa Europa, ha? So marilate ni nato siya dito, pero kung maingon ka og vampirism man ang gihimo sa imong silingan, kung inom og dugo sa hayop, murag nakakita ko ani dito sa una, ha? Sa Leyte dapit, no? Naay maingon ani, pero depende sa hayop. Ako makaon mo kog dugo. I mean dugo. Nasa restaurant. Okay to mga gawas tingali og imong reliyon dili mo allow ni ana. Sa mga reliyon dili mo allow og pagkaon og dugo. Kan mga I'm not sure, murag saksi ni yung ba man siguro. Please stand me okay ra ko gikurihan ko ninyo, pero as far as I can recall, remember, pagsaksi ni yung ba man tingali ng relihiyon nga dili mo kaon og mga dugo-dugo, pero mga Katoliko mga on man ta og dugo-dugo basta maayong pagkaluto, no? So di ko maka-conclude ani Mercy, no, kung vampira ba ning imong silingan o na mo kay naman sa koy nakitaan nga mo inom og dugo nga presko tung na koy kuan lagi makapanglibawt sa balhibo tanahon, pero tambal man ko noon ha, kita sila mga bitin nga kanang dili pisonos nga bitin, ilang imnon ang dugo kay therapeutic ko no, tambal sa mga sakit-sakit. No na ilang pagtuo ng mga taga bukid ba, taga probinsya. Kaduhang pangutan na, diin man ni makuha ni sakita, inborn ba ni masakit, makatakod ba ni, angay ba ning mabalaka sa mga nagpuyo sa bukid nga silingan ni ng silbing. Ayun, tawag na pa po pari na sa kong dool, no? Pero kini magong vampirism, ako nang balikon, na diskubrihan na dugay ng mga katuigan dito sa Europa akong balikon, no? Gituhuan nga naay mga tao nga mga ingon ani. Kunya kini mga tawhana dili kuno ni sila makatolerate og sunlight. Mabitaw ng usahay na mga salida sa sini, kung na mga Dracula o mga ungo, ug mabuntagan ganin sila, maigo sa silaw sa adlaw, mukuan, mulikay, dili sila makakuan, dili sila makatolerate og sunlight. Unya, naalagi po yung mga murag man siya tunglo, murag nga ang usa ka tawo nga ningon yani, murag naay gitawag nato og mga transformation na magkausab ba, mga marilit na ko na sa psychology psychiatry, murag mausab ang iyang personality, mausab ang iyang personality, kanya sa adlawan normal ra siya, pagkagabi mabampira siya, no? Naani sa among libro pod, naani siya may ani about your silingan, makatakod lang ni siya kung mapaakan ka ni aning mga tawhana, no? Mapaakan ka, pero dili ni siya mapasa sa imong mga anak, kay kuan man siya, the only way nga matakdan ka ni is kung mapaakan ka sa maong kuan, maong ang gituhuan nga naaning problema ha. Sa tinuod lang, Mercy, ako naglisod ko og tambag nimo ni ani, no? Kay di may sa kasagaran ningon ani, pero naani sa mong libro, vampirism, naani siya. Ikatulong pangutana, naa ba ni tambal ning sakita? Kung naaman, gasto ba o asa man pwede makaduol si nang silbing para matambalan ang maong kondisyon? Naaman mo sa North of Cebu, ha? Parehas Clinic, kaya ako ning istoryahon. Parehas Clinic. Ingay paton kan doktora, dili na ko ni sa babayro konsultasyon. Ha? Atong panguta is interviewon tani og unsa bagay niyang problema nga mo inom siya dugo sa hayop, ha? Interviewon ko ni og ako ning ipa psychological testing og naa ba tay makuha nga ingon ta basis ani nga makuha na tog mga mahatagan og mga tambal, no? So balikon ako, parehas akong clinic, ha? Tawagan sa akong clinic through DYHP, ha? Ako na siyang atimanon. Nahatay mga tambalan ni nga pagkalma ni adi na minom og dugo sa hayop, ha? Ang kuyaw ani og simbako lang kay gituhuan niyo nga sa dugo sa tao imnon, pero I don't think so pod, ha? Ayon ani ni sinang silbing. Ikaw pa to katapusang punta. Sakit ba gyud ni sa tao ang vampirism o posible nang maay diferensya sa pangunahuna sinang silbing? Mao ganahan ni siyang moinom og dugo sa hayop. Malagi na nga atong ipa neuropsychiatric evaluation, ha? Na ako'y mga staff diri, na ako'y mga psychometrician nga muhatag og mga psychological testing para masuta kung wa ba ni siya ay dormant or naghipahipi lang psychopathology, ha? Maibalan mo gud namo sa resulta sa neuropsychiatric evaluation or psychological testing o plus the interview, ha? So
parian ni siya unya moingon si Mercy nga wa siya budget ingna lang ingon si Dr. Obra nga di ko nang kababayron di babayron ako lang ni siyang ganahan ko mag-istorya ni niya pakuyogi lang og pananglitan og maglisod mo diretso mo nga to sa Vicente Soto Center for Behavioral Sciences ingna lang gi-refer mo nako para ma psychological testing vampirism na ni siya belief ni siya nga naay mga vampire nga mainom og dugo pero ginatawag din namo blood disorder ni siya nga gitawag nimo og porphyria ang term namo niani. Okay? So hinaot nakasabot ka sa akong speaker nimo MERS mo akseptar ko naglisod gyud ko ani tinuod kay di man gud ni common ning mga ingon ani og naamo dihay pari nga makaistorya ani ni Mercy mas maayo pod regards dia ni Padre Cui dia sa Alegria, no? Sumusta naman mo, Father? Diya sa Alegria. Nakalecture ko diha sa Alegria. Dugay-dugay na to, pila na to kabuan ng agi. Ipalecture ko nila diha sa Alegria about exorcism, ang mga psychiatric, common psychiatric disorders. Daghang kayong mga tao nang atin to na silang simbahan. O napasalamat po ko kay inyo kong ipadalhan og mga saging pag-uli na ko ni Cebu. Patang lingawan ako sa saging pagkaon, Father. So, salamat kayo nyo diha sa Alegria, Cebu. So, okay. So, kasabot ka sa kong speaker ni mo, MERS. O ganito sa libuan millions kinaminaw sa programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Sa yung makanang pagpaminaw sa among programa sa Araman. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Araman. Daghang salamat o maayong adlaw.